Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mag-andam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasala kanimo ug nagalabas sa imong kaayo, Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Pakita agong maug kaluoy, kami nga nagapaabot sa galuwasan. Kristo, Kristo, kaloy kami. Kasing-kasing nga mahindol-sulod, ayaw Ginoo isaligway. Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ukadait sa iyong mga tao, dinhi sa yuta. Ginoo Diyos langit no hari Diyos Ama, makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaing kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa aman. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, kadagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawada ang among pag-amuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang alaping alang dun. O Jesucristo,
Espiritu Santo, lihat sa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan ug reyna, itugot nga maluluyon nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak diha sa gingharian sa langit. Kini among hipanghayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiop nga dapit, gisidlaka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, og ingon nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daiga ninyo kamong mga sulugon sa Ginoo. Daiga ang ngalan sa Ginoo. Daigon untang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daigon unta ang ngalan
sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga nagalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw gikan sa langit, ug sa yuta nga ana sa ubos. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoo Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanin. Kinutlugikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom nga bulan sa pagbabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong babae nga sinayuran nga usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babae. Miyadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, og nagpamalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, og dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busaon-saon man pagkahimo ni ini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod ni ini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong pariyente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, Kristo. Maayo buntag sa inyong tanan.
Good morning to all of you. Magandang umaga sa inyong lahat. Mga igsoon, nagsaulog kita sa kapistahan ni Santa Mariang Birhen o Reyna sa Kabisayaan. Sa ato pagsaulog karon sa Queenship of the Blessed Virgin Mary, we are being reminded that the Queenship of Mary is a queenship of service, not a queenship of privileges. Siya, Reyna nga nangalagad, dili Reyna na nagpaalagad. Sama sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang anak, atong hari, ni anhi dili aron alagaran, kundi aron mag-alagad. Mga igsoon, nasabtan na ni Maria ang iyang papel sa kinabuhi. Diha sa pagpahibalo sa anghel kaniya nga siya mahimong inahan sa anak sa Dios. Hindi siya nagsabi na, dahil ako ang magiging ina ng anak ng Diyos, kailangan ninyo akong pagserbisyuhan. Kailangan ninyo akong pagsilbihan. Unsa man ang pulong nga nigawa sa baba ni Maria, ingon ni Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman unta kanako ang imong gisulti. Diha sa putli nga kasing-kasing ni Maria, nasabtan niya ang iyang papel, na dili siya magpaalagad, magpabilin siya nga sulugoon sa Dios o sa iyang katawhan. Tuod man mga igsoon sa iyahang kinabuhi, gipakita ni Maria nga siya tinuod gayud nga sulugoon. Nasayran niya nga ang iyang ikaagaw, si Isabel, nagsabaksab sama kaniya. Ang una niyang gibuhat, niadto siya kang Elizabeth, aron mga lagad sa iyang paryente. Kaniadtong tungura, mas labing nang inahanglan sa iyang panabang. Sa atong ebanghelyo karon, naghilom lang siya nga nangalagad. Atong sabtan nga ang putli nga kasing-kasing ni Maria, madali makabantay sa mga panginahanglan sa uban. Atong hinumduman dito sa Kana, kung saan nangyari ang unang milagro sa atong Ginoong Hesus sa tanang mga tao nga nitambong sa kasal. Kinsa man ang nakabantay na kinahanglan, kinsa man ang nakabantay sa kinahanglan sa kinasal. Ang atong inahan, si Maria. Sa kadaghan sa mga tao nga niadto sa celebration, si Maria ra ang nakabantay nga nahubsa na silag bino. Mga igsoon, mauni ang mahitabo sa tao nga nagserbisyo sa hilom. Madali lang siya makabantay sa mga kinahanglan sa uban. Hilom, pero nagpabilin sa kiliran ni Kristo. Hilom, pero nagpabilin hangtod sa tiilan sa krus. Mga igsoon sa atong pagpasidungog sa mahal na inahan. Ato usab angay nga huptan kining mga hiyas nga naa sa iyahang putli nga kasing-kasing og labing gikinahanglan karong panahona. There is a meaningful quote that says, "The world today does not need more successful people. The world rather desperately needs more peacemakers, healers, restorers, helpers, and lovers of all kinds." Ang atong kinahanglan kuno karon, mga igsoon, dili ang dugang nga malampusong tao. Ang atong kinahanglan karon, ang mga tao nga mulihok para sa kalinaw. Mga tao nga tig-ayo, matinabangon, kabalo muuli, o mahigugmaon sa tanang paagi. In other words, the world today needs people who are like our Blessed Virgin Mother, a humble servant of God with a big heart for the poor and the needy. Karong panahon na daghang tao ang angay natong tabangan. Sa panahon karon, daghan ang mga tao
nga angay nato nga hatagag pagtagad. Usa sa makasubo sa atong development sa atong katilingban, ug sigurado ako na nasayod mo, kining pagdaghan sa mga kaso nga naghikog. According to the data from World Health Organization, there are 720,000 people who die due to suicide every year. Makasubo kini, kay dili kini angay nga mahitabo. Na ay nagsulti o para kanako saktong iyang gisulti. In every case of suicide is also a failure of the community to notice and recognize the needs and the struggles of a person. So mga igsoon, manginahanglan kita karon og mga tao nga sama ang kasing-kasing ni Maria nga dali makabantay sa mga tao na nanginahanglan. Lisod pang itao ng ganitong klaseng tao because many of us are busy with ourselves. Kung nakabantay mo diha sa panimalay gani, ang mga tao dili na mag-istoryahanay, dili na magpaminawan, tungod kay busy sa atong gihawiran. So ang mahitabo bisan diha sa balay, wala kita kabantay nga ang atong usa ka pamilya naa na sa kalisod. Tungod kay ang atong atensyon naaman sa ato ang kaugalingon ug naa sa atong gigunitan. Mauning nahitabo sa balay. Maupod ang mahitabo sa mga tao sa atong katilingban. Daghang mga tao ang mga nag-anto sa hilom. Daghang mga tao ang naglisod nga wala pod makabantay. Ug daghang mga tao ang gisakitan pag-ayo ug walay nag-atiman kanila. Usa ni sa dakong rason nga nung daghan ng atong mga igsoon ang napabayaan ug naghikog. Hinaot mga igsoon nga mahilayo kita sa kining maong sitwasyon. Diligyod sayon, labi na sa mga pamilya nga nabiktima sa maong sitwasyon. Ang paghikog dili usa ka Dios nung buhat. Ang paghikog usa kalihok sa daotang espiritu nga mosulod sa usa ka tawo. Ang naghikog atong tawgon nga suicide victim. Kayang tao nga naghikog biktima sa daotang espiritu. Mga igsoon, mag-amputa nga dili kini mahitabo sa atong mga minahal sa kinabuhi ug labaw sa tanan dili ni mahitabo kanato. Usa ka paagi nga maligtas nato ang atong kaugalingon batok niining mga daotang lihok sa mga yawa mao ang makanunayong pag-ampo. Punon nato kanunay ang atong kaugalingon sa Dios. Punon sab nato ang atong pamilya sa Ginoo. Diha sa atong panimalay, punon nato sa pag-ampo o sa presensya sa Dios. Kung puno kita sa Dios, maglisod pagsulod kanato ang daotang espiritu. At the same time, we are challenged and encouraged to keep a heart like that of the heart of Mary, the Blessed Mother. Magpakabana kita sa usag-usa aron nga ang atong mga igsuon nga naglisod atong maatiman uban sa gugma. Manindog pa rin. Tapos sa iyang panaw dinhi sa yuta ang bulahang Birheng Maria gipasaka ngadto sa langit og gipurong-purungan nga reyna sa langit ug yuta. Magampo kita nga mangama siya alang kanato atubangan sa iyang anak. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa pagpangama sa among langit nung inahan, ang mga ubos o mga kabos mabayaw, o
o daling matabangan sa tanan nilang mga panginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Maria, inahan ug Rayna, magdumala kanamo, pinaagi sa pagpakita kanamo sa dalan sa kasantos o sa pagtultol o pagtabang kanamo sa ingon, dili kami mahisalaag o mahimulag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang langit nung Rayna sa kanunay, maglamdag kanila, nga nangatungdanan sa gobyerno, aron sundo nila ang maayo diha sa ilang mapaobsanong pagserbisyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga dinasig sa langit nung inahan, bugtong higugmaon sa matag usa o sa matag pamilya, ang unsay gihigugma sa Ginoong Dios. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa inahanong pangama ni Maria ang mga mulo sa mga kabos, mga masakiton, ug ang tanang na nag-antos madungog, ang ilang mga kalisdanan mahupay, ug ang tanilang mga balatian maalim. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa atong kahilom, atong iapil ang atong mga personal intentions, ug ang mga intentions sa mga tao na atong gisaara na atong ipag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan sa pagpanuman sa imong buhat sa pagpangluwas. Ang bulahang Birheng Maria, suod kaayo nakalambigit kang Hesukristo. Patagamtam unta namo ang imong panalangin. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa sakripisyo gikan sa imong mga kabut alang sa pagdayo bagay sa iyang ngalan alang sa mga kapuslanas tibuok ng iyong santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birheng Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Hesukristo nga mihalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon nga gasa nga walay buling didto sa krus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanim. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunay birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria, imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan, sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos,
Ginoo sa kagahumpan, puno ang langit ug yuta sa imong himaga. Husana sa kahinasan, daygon ang nag-aalagi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahinasan, Husana sa kahinasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabalagaw, si Kristo mubalingan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug kami ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulo nga itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong alam,
Uabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pamor, dinhi sa yutang mayroon sa langit. Ang ngalan namo sa matagalaw, ihatag ka namong kaluadlaw, upasayro kami sa among mga sala. Mayon nga na mapasayro kami sa mga kasalakan namo, o pili mo kami tugyan sa panulay, hinuluwas sa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kami mo managaluyan, nagawang himaya hangtod sa kahagtulan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasam kanimo. Ipakita tang panaginig sa unay. Peace be with you. Kitang tanan, kordalo sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordalo sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordalo sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mga kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko amay, makalawat kanimo, hapan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo, nga sa pagsaulog namo nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birheng Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among hipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. At ilingbanong pangaliya ngadto kang Senior Santo Niño. Magampo kita, O Senior Santo Niño, ikaw ang among hari,
ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tuluy kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo o mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsali. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumungag gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha ang among mga kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among makahuyang mga pagsukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o
O milagroso nga santo ninyo, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, o nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon, ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o ihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang amo mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasam kanin. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pits Señor! Viva Pits Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Maria! Viva